Usahay init ang ulo, maglalistag gamay. Lahi-lahi gunahuna, murag walay kahumanay. Apan sa kalisod, ikaw gihapon ng puyo. Mag-iigson tahang to, dili gyud maputol ang bugos. Bisay kung nasabay atong nasinati, ang gugma sa pamilya dili mapildi. Kay mag-iigsoon ta, lig-on ang pundasyon. Bisan pa adunay kasuko ug kasakit sa dughan, kung moabot ang unos, magkahius sa tatanan. Kamot sa kamot, padayon sa kinabuhi nga walay biyan. Mag-iigsoon ta hangtod sa katapusan. Ang gugma sa pamilya maoy atong kusog ug paglaom. Dili man pirmi malinawon ang atong panimalay. Naisayo po pasaylo nga kinahanglan ihatag kanunay sa panahon nga mobiya ang kalipay. Magtinabangay ta kay pamilya ray kasaligan sa tinuod. Panahon mo agi kita magkatigulan, apan ng panagigsuon dili gyud malimtan. Bisan nasa ta madala sa kapalaran, ang atong panaghihusa maoy pinakadakong bahandi. Kay mag-iigsoon ta, walay makabuwag. Ang gugma sa pamilya dili mapapas. Bisan dili pirmi, magkasinaptanay sa katapusan.